Dili man gid balikayan nga natay saad kung mag-ampol ta sa Ginoo no. Isa pa nag-ampol rin na saad sa Ginoo. Mga estudyante, ingon ka, Lord, palampusa ko pag-eskwela, isaad na ako, nga gamiton na ako ni sa pag-alagad kanimo. Dapat mutuman ka na. Dili kay paghuman nimo og eskwela, nalimot na ka sa Ginoo. Lord, tabangi ko makapasar ko sa board exam. Kay maga Thanksgiving ko. Dapat tumano na mo. Dili kay pag-abot nga nakapasar ka, murag gyud misya. Nalimot na nga nasige saad sa Ginoo. Tabangi ko, Lord, na makatukod ko og negosyo. Kay akong ibalik sa imo ang takos nga alang kanimo. Pero sa diha nga nahimong negosyante, inibaw man negosyo, nalimot siya saan? Gani di na mo simba. Kay nasangit sa negosyo. Hinumdumi ang saad nimo sa diha nga nangayo ka sa Ginoo. Sa diha nga nag-ampo si Hana sa Ginoo na Lord, Ginoo ko, kung ako tagaan nimo anak, akong isada kanimo nga akong ibalik sa kanimo. Aron mag-alagad siya kanimo sa tanang adlaw sa iyang kinabuhi. Isara iyang anak. Iya pag yung gisaad nga ihatag niya sa Ginoo, balik sa Ginoo aron mag-alagad sa tanang adlaw sa iyang kinabuhi. Buot pasabot, gikuhaan niya og katungod ang iyang tugalingon ingon nga usa ka inahan nga magbuot para sa iyang anak. Kun dili iyang gitugutan ang Ginoo nga mao'y magbuot sa kinabuhi sa iyang anak. Kay mao man ang iyahang gisaad ngadto sa Ginoo.